Yup, among dakong pagtahod sa Dios nga magagahom. Kanagbuhat sa langit ug sa yuta, tagiya sa tanang butang makita o dili makita, ang amahang langiton. Ug sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo, ang nagpalansang sa krus alang sa kapasayloan sa mga sala. Ug sa Dios Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamatuoran nga mao si Monsignor Camilo Sidal Sr., ang Alpha ug ang Omega. Uban sa tanang mga balaan, sa mga kirubinis ug sirapinis ug mga manununda, ingon masab sa mga kalag ug sa mga katawhan sa tibok kalibutan, ilabi na sa nagsubaybay sa among YouTube channel, Facebook page ug website. Ang grasya ug panalangin sa Ginoo mag-abot kanatong tanan. Sa miaging pagpadayag, gihisgutan didto ang pinadayag kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod na sa 7. Ug karon natong hisgutan ang ikatulong bahin sa pinadayag ni Apostol Juan. Sumala pa sa pinadayag kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod na sa 11. Nga nag-ingon dinhi, ug ngadto sa manulunda sa iglesia sa Esmirna, isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong niya nga mao ang sinugdan ug ang katapusan, ang namatay ug ang nabuhi pag-usab. Nasayod ako sa imong kasakit ug sa imong kakabus, apan dato ikaw, ug sa pagpasipala kanimo sa mga nanag-ingon nga sila mga Hudyo, apan dili diay. Hinunua sinaguga sila ni Satanas. Ayaw kalisangi ang mga butang nga sa dili madugay imo ng pagaantuson. Tanawa, ang uban kaninyo hapit na ibanlod sa yawa ngadto sa bilangguan. Aron masulayan kamo, og pagasakiton kamo sulod sa napulo ka adlaw. Himua ang pagkamaunungon kanako bisan pa sa kamatayon, og hatagan ko ikaw sa purong-purong nga kinabuhi. Ang adunay igdulungog, kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Kaniya nga magamadaugon, walay gahom sa pagdaot kaniya nga ikaduhang kamatayon. Gisaysay diha ang kinabuhi sa maong manlunda sa panahon nga siya nakig-uban sa mga tao. Usa siya kapobre o ganaa sa kalisod o puno sa mga pagsulay. Usa niya na ang pagbilanggo ni Satanas sa iyang kapamilya. Ug nakita sa Dios ang iyang pagkamaunongon ug kakugi sa pagpangalagad bisan hangtod sa kamatayon. Ug iklaro sa diha nga diha kaniya walay gahom sa pagdaot ang ikaduhang kamatayon. Usa ka pagpahinumdom, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Sa sunod nga pagpadayag, atong isgutan ang pinadayag kapitulo 2 bersikulo 12 hangtod na sa 17. Aron masubaybayan ang mga video nga among ginahimo alang sa pagpadayag, may tungod sa maayong balita. Palihog tanaw sa among website www.angispirituskamaturan.com ug subscribe sa among YouTube channel ug react sa Facebook page ug contact sa numero 0965 055 9024. Daghang salamat sa inyong